Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? So maayong Pasko. Hapit na gyud ang Pasko mga ka-listeners. Ug karon ang ako sang i-upload ang kuan parto sa langit ka kilat ko, no? Kana salaman kay kanang taghuwat kay layo pas tinuod ang akong mga gi-arrange nga drama. Layo pa kayo kay ang episode kulangan pa kayo, no mga ka-listeners. Di pa madag hilot. Muna nga sinsya kayo sa mga nagpaabot og laing drama, no. So mubalik salaman ta kay kuan para di sa dingog mamingaw ning maong channel ba, no, Jan Radio. Muna mga ka-listeners, pasensya kayo, no. Nya pasensya kayo nga tagdugay na sa ko maka upload kay kuan jud kapoy jud labad sa kini magsiga tubag cellphone. Samot na ni mag kuan mag-download sa mga live streaming nya ipangkating pa kina kutihan, no. Kuti sa tanang kuti labad sa gid kini magkating bitaw nya taas kayo. Basta labad kay sa muna nga laayon ko kapuyon ko madugay siga tubag cellphone. May mananap nito pa mga ka-listeners, no. Pasensya kayo sa mga nagpaabot, no. Kasubo din ako sa mga naghinam-hinam og dugang drama ba nya. Salamat kay ni kuan dai ni Ma'am Cecil Rubin, no. Salamat kay sa imuhang pinaskuhan, ma'am, na imong gihatag. Salamat jud kayo, ma'am, sa pinaskuhan. Nya mga ka-listeners, kanang ang drama nga kuan si tawagan ni katong ayay mapriso ka. So unya siguro og ang kuan drama nga lintano naman ko Maribel no. So daghan ray ganahan sa mga drama, no, nga sige balik na naagi po mga ning naminaw, no. Muna nga awar pang giobserbahan gud og napabay maminaw. So napamday gapon, no. Muna nga upload na to ni unya ang sumpay, no, sa ayay mapriso ka og Maribel sa gabion. Karon ang langit ka kilat ko, no, kay kuan sa tawag aning murang maumatoy ka ng kalimot man kog taas na batong views mga ka-listeners. So pasensya kayo murag mawa man ko sa una musulti mga ka-listeners, no, kay ini laging galabad akong kasabot ba nga lipong labad sa bitaw mo baka kulba ning high blood na sagbalik. Wala ba ko ka-exercise og dagan-daga, no. Mga nga murag labad-labad sakit ang mga balik na sa ning sugod og sakit ari. Kinala na sib ko mobalik og jogging ani, no. Wala ko ba ko jogging ron. Kinirang pangahoy ba nya. Dipud kanunay ning pangahoy mga sasang semana. May lagnay kan duha or kausa, no. Muna nga murag balik na sa ding kuan labad-labad sa kini magsigirag pundo og balay, no. Sige tubag cellphone man ang lakaw-lakaw na ko na wag gyud nako matudo og kanang kuan arrange pa ang drama nga akong ipuli. Pasensyain niyo akong istorya rin mga ka-listeners, no, murag nawawa ko ba kay kuan lagi gikan ko ning nakatog naman ko gikan tung sa gaman ako cutting ba nagka-cutting ko sa mga episode niya. Kauman kapoy man ko din higda ko nyaga plano ko mga hoy. So higda na ko kay nakatagpilaw man kapoy na ibangon lipong ko labad ba kapoy na bitaw ni makatog na ka pero wa may sugnod di pugos kog bangon, no, ngahoy ko ron, no. Gamay ra kog kahoy kay kuan alangani ng oras hapon na, no. So pit na alas 5 nya karon alas 5 mudong na pugog simbahan nun kay umang ko ka simbang
makukatin og misa di galyo no munang hapon na lang kumusimba no. So sacrifice ta gamay no, pero mas bitag itong musimba og misa di galyo kay klaro gitong sacrifice kay mapugos ug kagbangon og sayo ba bisag katugon pa ka. Pero ako kay tungod lagi kay sige atubag cellphone so dugay ko makatog. Muna nga watchud ko katin og misa di galyo no, muna nga hapon na lang kumusimba no, pamawi ba. Di na lang di ingon og sakripisyo kayo kay kuan nakatog mag tarong no kumpara sa mga ning sayo og mata nga bisag katugon pa na napay trabaho bitaw. Pero mupugos sir bisag gawan-uwan bitaw, pugos ng simba ba sakripisyo gid ba. Muna no, importante magupuning kuanta kanang musimba no. Kay samtang buhi pa ta mo kuan gyud ta no, hatag tag panahon para sa Ginoo no. Kay importante kay na sa atong kinabuhi no, kana pulong sa Ginoo mga ka-listeners no. Wala man gyud mga sitawagan ni. Kita tanan makasasala man gyud ta no. Maningkamot tag paduol sa Ginoo. Musimba gyud ta no. Di ta mo surrender nga bisag makasasala ta simba gyapon. Kay malipay ang Ginoo na nga kung usa ka makasasala mo balik sa iyang sabakan mga ka-listeners no. Nya wa man jud tay wa may perpekto na to dinis kalibutan mga ka-listeners no, mo na nga maningkamot yung tagpaduol sa Ginoo no. Kuan na po na ako ba sharing gamay ba mga ka-listeners kay aron na po ko ikasulti ba. Kay magsigir kung gisgot og pangahoy mo mag layan ito hana sige istorya puro man magpangahoy no. Misgot talaga kuan na kanang pangginoo sad no mga ka-listeners. Kaya importante masading pulong sa Ginoo mga ka-listeners no. Samtang buhi pa ta no. Nakita ko tong gipost sa Facebook sa una nga kuan dili na to maabuton nga ang laing tao na imuhatod nato sa simbahan. Nganong laing tao naman mga ka-listeners ang muhatod nato sa simbahan tungod kay giabot na sa kamatayon gisud naglungon nya laing tao na imidayong padong sa simbahan no. So di ta magpaabot nga laing tao mudala nato sa simbahan samtang buhi pa ta may pataglawas no, ningkamot ita no nga makasimba no, makadong ta sa simbahan no. Gamay lang nagpaambit mga ka-listeners no, kay Pasko man pod no, hapit na Pasko. So pagpangandam sa dron sa ato ang nagsingabot nga pagsaulog na to sa pagkatawo sa Ginoo no. So kinanindutan no nga sa atong pagsugat sa birthday sa atong Ginoo nakapangandam sad ta no sa ato ang kinabuhi bang magbinuutan sad ta no mga ka-listeners. Dili pud ingon nga kuan adi ko musimba kay maayo kong tao tarong kay ko buutan kay ko dili nga na no, kay dili man malipay sa dang Ginoo no og kanang self righteous ra kay pud ta no mga ka-listeners no. Muna nga magpaubos gyud ta sa kutob sa atong mahimo no. Mukuan sad ta no, muhatag panahon para sa Ginoo nya di sad ta manginsulto sa ubang tao no nga asa simba sa may makuha ni mga simba nabuot nahimo na kang perfect siya simba. Naroon namin mga tao nga mga yana usad mga ka-listeners no nga kung makita nila nga ikaw naningkamot ka nga paduol sa Ginoo nasa mo bira nimo aron makuan sa ka madala magalgal ka ba sa kanang maudan kagana nga mapaduol sa Ginoo kay mo gunay buhat mo nay kanang munay ka na mission sa yawa no. Pag naitaw nga maningkamot nga maduol sa Ginoo na say tiguba no nga i-discourage ka no, pero samtang dito pada laban lang no. Umatid pa ni Angie di Binagracia laban lang no, balagway kontra no. Muna mga-listeners no. So murag taas-taas akong intro ronda pero nindot yun mo may susurya po tag Panginoon mga ka-listeners no. Bisag makasasa ta mag-isusurya gud tag Panginoon dili kay puro lang binuang mga ka-listeners ba no. Kay umang puti makuha o puro lang ta binuang jaga-jaga no.
So karon, di na ako maglangan. Paminawan ninyo ang parto sa Langit Ka, Kilat Ko. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. Kumusta mga higala? O karon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sleeping in the bathroom, bloodstains, ball games, scratching the devil. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams. Everybody's like crystal, baby. Diamond daytime beach, jet planes, islands, tacos on the golden leash. I'll get myself ready for you. Bye. Animal ka, Iloy. Bullshit ka. Di ko ginahi kalimtan ang imong gibuhat ako. Dili yun. Dila ko ang mahawak, Iloy. Ikaw ang mahawak na ko. Ikaw ang bulipay na ko karon. Ug ayaw ko ibad siya. Tagbawag ikaw. Haba? Bastos! Oh! Animal ka! Buya akong bukton! Bullshit ka! Balion ka rin imong bukton kung binastosan pa ko ni mong usap! Magkakita ka raw niya kung siya kung buhato ni mo. Magkakita ka raw niya. Sorry kaayo. Pero hala. Di mo nagibuhat? Mo dito ka ng hagis. Grabe niyo sa kuado. Feeling na ko, mupatay yung tao sa kasuko. Oh. Sa tinuod lang, Eloy, nakalitan ka ko ini. Wagid ko magdahom nga mahitabo ni. Ug nalipay ko nga dili siya makapasakit nimo. Pero mas angay kang mag-amping. Wa ka pa makaila sa akong anak. Maogid, girl. Maogid na. Kinasyak man gito siya. Ug dili lang ang iyang aping ug ang bukto na sakitan niya karon. Mas labang nga nasakitan na iyang garbo isip lalaki. Pero truly lang, nalingaw jud ko sa imong gibuhat, oy. First time nga may nakabuhat niya ini. Congrats, Eloy! Congrats! Ayun na. Nagsulob ka pa man in taon na imo sinina sa kasal. Mangita kog imong kailisan. Kuhaon na lang to na ako mga sinina sa amo, ma'am. Ma. Salamat. Imo na gid kong gisangpit og mama anak. Oh, I'm touched. Doon na yun kay anak nga buotang madam. Doon na nagyon. Laoy, kay lakon ko do. Ulo. Pagaksa ko nimo ha. Oh, kamu na yun. Ang mother and daughter. Luigi, kuyogi ko ha. Kuhaon ako akong mga bisti sa amo. Ayan na lang to kuha Pamalitan ti ka og mga bagong bisti. Mag-order na lang ta online. Yes, girl. Kinahanglan. Magpalahay ka na sa mga sulupon kay... Day, mutalban ka na ba ya? Pero, komportable mangkukus ako mga daan nga bisti. Okay naman sa tingali kung mauto ako isulob din sa syenda, di ba? Hinoon sad. Okay. Kuha ato ninyo, Luigi. Pero mag-order gyud ta og maubag-on nimong mga bisti. Sige na, Luigi. Kuyogi si Eloy sa ila. Imo din ang hutdon pagda? Okay, ibilin? Dili na ko dadun tanan tay, uy. Ibilin lang din akong uban. Ako lang ning gipilian.
Di ka di ay niya pamalitan og bag-o. Palitan man ko nukutay, pero komportable man ko ining ako mga biste good. Labi na kung naakusbay. Kumusta ang una niyong adlaw? May problema na yun? Kiduo ko. Pero ayaw ka bala katay. Wa ko niya pasakit eh. Ako mo ay nakapasakit niya. Usay. Ako siyang gisagpa tay. Og akong gilubag ang iyang bukton. Unang adlaw na mo isip magtiayon tay. Ako nang gipakita niya nga dili ko niya mabasta-basta. Da, nihanga ka lagi. Babe, naunsa di ka? Grabe gi ka aggressive ka ron. Kuwang na lang yung kanimong kaunon. Grabe kayo ka karon. For sure, grabe gire ko nimo na miss, no? O baby, bawa ka, happy kay ko karon. Bisan, kapoy kayo kong kalawasan, pero happy kayo ko. Paganda Maisa. Dadon ka sa Shinda, balik na ko dito. Really? Oh my! Oh my God! Oh, I can't believe this! I'm so happy, babe! At last, di mo na ko ipalaila sa mong mama. Babe, thank you! Thank you! I love you! Oh, I'm so happy! My God, I'm so happy! Dako agad sa inyo nga sindan, no? Og, tambo kayo ang mga tanom. Dako pagyud ni sa unahan, Luigi. Kanang bungtod sa unahan, apil pa na og ang likod ni ana. Wow! Karon pasag ko kalibot din ni. Uy, madam! Ako nang gipakita nimo Eloy, aron imo makita unsa kadako ang atong responsibilidad ngadto sa mga tao nga nagtrabaho dinhi og sa mga abot ining maong yuta. Bitaw, Loy. Ikaw na unyay kahapag ni madam sa pagdumha din, hi. Kasi Sir Angelo, wa may pakiining asyenda. Uy, mas ni-focus man siya sa mga negosyo niya sa syudad. Ayaw ka bala ka, Eloy. Makaton ka na lagi sa ngadto-ngadto. Tana. Muato pa ta sa ibabaw nga bahay ni ining hacienda. Hala, madam. Kuan ba ka na nga itong sakinan ba? Ka na, makatungas ka na dito? Inigabot na to sa tiilan sa bungtod. Kabayo na itong sakyan paingon sa ibabaw, Luigi. Unswa? Kabayo. Kabayo? Mhm. Uy, hala, madam. Uy, di man ako makamao, ana, madam. Ako, kamao ko. Mao ba? Mayo hinoon. Makamao ka di ay nga mga bayo? Angay ka gyud di ay dinhi sa hacienda. Hala, oy! Kamao yun ka, Iloy, ay! Hinilatagdagan, ha? Hinilatagdagan. Ay, ni padaganag kusog atong kabayo, ha? Kay mahagbongon niya ako, ha? First time, mabinala kong sakay og kabayo nga. Kaning horse gyud. Parehas ranis mo backride sa motor, Luigi. Grabe kayo kag element of surprise, Iloy, ay! Gatuod yung kung ordinary girl na ka. I'm sure, mausa na yung pagtuon ni Sir Angelo. Kung nasayot yun, me. Labaw pa siya, no? Sunod mo na ako! Uy, hala! Otro na si Madam Beulah, ay! Maayos na rin kayo, mga bayo! Hala, oy! Nasuya na niyo kunin nyo na! Ready na, Luigi, ha? Musunod na to ni Mama. Ha! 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 Yeah! Wow! Kanais din, hi. Uy! Bitaw, no? Nindot kaayo ang view din, he. Malantaw na ang dagat sa unahan. Bito, madam, unsa na kita nang din sa slope, madam? Mani, Luigi. Kanang tanan manina. Abot pa na dito, oh. Wow! Kadagag mani! Di ba may maniman sa dito sa ubos? Oh, o ginag-harvest sa mani
pulihan na sad og kamuti. Di ba, madam? Mamanang ka nang gitawag og kining, singalan kining crop rotation, no? Oo. Mauna, aron magpabilin nga tambok ang yuta. Mas maayo nga puli-pulihon ang mga tanom. Pero para nako, nindot kaayo ning dapita tamnan og mga buwak. Imagine na, Luigi, nga mga buwak na tanan diha. Abot didto. Uy, hala, uy! May signal na naghihapon din niya, madam. Nanawag ang atong amo ay... Hello, sir. Pagluto mo lami ang pagkaon. Paingon ako niya. May bisita ko. Mao ba, sir? Sige, sir. Pila ka buki mong bisita, sir? O Sara, si Aisha. Okay, sir. Bye. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Kada kong problema ini! Ngano ka, Luigi? Oh, madam. Mamalik na sa akin, madam. On the way na kuno si sir. Unya, may kauban siyang bisita. Palutuon ko nung taglami, madam. Mao ba? Oh, Nala, sige. Mamalik na ta sa bahay. Mamalik lang unya ta dinhi sa laing adlaw. Sa kita na mo. ito mo, madam Iloy. Ang iyang bisita ba? Kaya nga naman ang iyang bisita, ha, Luigi? Madam Iloy, ang iyang bisita ba kay... Ang iyang uyab nga si Aisha? Madam, ayaw nagpalapi, Dili please. madalo, Luigi. Bago pagod silang gikasal ni Eloy. Unya iyan ning buhaton. Pero madam, Nanubra na siya. madam, si Iloy lang kay atong tugyanan ini, madam. Murag feeling na ako. Mas kere ni niya kinimo. Sobra na gid siya. Sobra na gyud. Madam, na naman yun si Iloy, madam. Asawa magyun na siya. Siya lang atong pahandulo ni kining atong pangita puro, madam, ha? Pero mahibaw ka gyud sa ilang sitwasyon. Wala, uy. Unsa ako ikata? Ay, Nagilak lagi ka, ma. Eloy, nag-goal siya para nimo. Ayaw nagproblema, ha, ma. Dili na problema. Eloy, wa ka pa makasabot. Lahi ang inyong sitwasyon. Pero bisan pa, kasado gud mo. Bisag dili pagkatukasal sa simbahan, legal to. Lehitimo kang asawa ni Angelo. Og dili na ka na mapapas. Angay na niyang tahuron. Madam. Og dili ko mosugot nga iyang panamastamasan kining bayad siyenda sa pagda sa iyang kabit. Madam, pasensya ha, pero musuggest lang yun ko nga. Ayaw lang yun unang diretso react, ha? Taasi pa imong pasensya. Nahibaw ka yun sa taras sa imong anak, madam. Ayaw ka bala ka, Luigi. Dili na siya pwedeng manghilabot ni mama. Karon nga ni ako. Pwede na di ka makisog, madam. Uy, niya naman kay protector. Iloy, unsa rin ka? Karatis yan? Doon na lang ko'y gamay nga nahibawaan sa mixed martial arts. Wow! Amazing! Hala, uy! Ka-exciting ba ini, oy? Ma, muhangyo lang sad ko. Unsa ka na, Eloy? Pwede, ako lang mo handle ini. Okay rin mo, ma? So this is it! A real hacienda house in front of my eyes! Tara, Aisha. Wow! Sa mga salidor mo ko nakakita ang sama ini. So amazing! So peaceful! So breezy! Layo na kayo siya mong nandang ng mga tagasing mga building, unsa? Yeah! So nice!
Babe, thank you for bringing me here. I love you so much. Dini ka lang una, ha? Lingkod na kung gusto ka. Manawag di ako na ko sa opisina kay may nalimtan ko pagtugon. Hapit ko malimot, ha? Okay, babe. No problem. Hello? Carlo? Oh my God! So beautiful! I love at first sight ko sa place. I really love to live here. So peaceful. Gusto ko, anhini magpakasal ni Angelo. Garden wedding. Excuse me? Oh, ikaw tingali ang bisita ni Angelo. Asa ni siya? Nganong iya naman kang gibiyaan din eh. Ay, tana sa sod. Mainitan ka din eh. Buti na ba kaayo ka oh? Do you live here? Uy! English speaking? Yes, I live here. Bago lang. Bago lang? Nakailan ba si Angelo nimo? Kay ba mo di ka mo binisaya, uy? Salamat in taon kay dili day ko mag-nosebleed ini. You know what? I don't like you. Oh, mao ba? Unsa ni ka dinhi? Antipati ka kayo kada? Unsa ka? Bagong hardinera? Kusinera o labandera? Asawa ni Angelo. What? Asawa ka ni Angelo? Oh, ngano? May problema? Are you out of your mind? Tanawad ko ni mong dagway? Oh, you must be crazy. Tinawag mo na bati, Isa. Ako siyang asawa. No! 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 Yes! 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 Babe! Babe, what is this? Oh, sa man inyo kong giprank? This is not funny, ha? Nagkanawa ka siyang gisulti, di ba? Ako siyang asawa. Angelo, what is this? I need an explanation. If this is a joke, then this is not funny at all. I don't like this. Di lagi ni kubidya. O sa may mong problema kung ako siyang asawa? Unsa kong problema? Are you out of your mind? Imo kong kidadi ni sa pagtuo nga ipaila-ila ko nimo sa imong pamilya o nya mo nimo sugat nako? May asawa ka gawa ko mahibaw? How the hell did this happen? All the time kita o nya kalit lang nga may asawa ka? How dare you? Ngano ni? Unsay nahitabo din eh? Angelo, unsay? Maayaw pang hilabot. Amo ra ni. Tita ako si Aisha. Ako ang girlfriend ni Angelo. Nagtuo ko ngayon kong gidadi ni para ipaila-ila nimo pero mo rin sugat nako. May asawa siya gawa ko mahibaw? Is this true, tita? Iyan ang asawa? Kining tagoy labandera, iyan ang asawa? Mao ni si Eloisa, ang asawa ni Angelo. 5 kaadlaw pa lang, sukad sa ilang kasal. No! No! Angelo, how did this happen? All the time nagtuo ko nga kita. Kasi na mo ba na? Diin mo nila yung mga puliti. Di ka rin naman na siyang tuga, pasabta ko. Naghanag yung drama ninyo mga babae, no? Gausig lang kong oras ninyo. Angelo! Angelo, don't leave me! Angelo! Okay na ka? Okay. Okay ka ako, Luigi. Bisan ka may wag ito mag-expect ka buhato din ni Angelo na ako. I feel so betrayed. Ay, nako. Ganawa ko di ko kahibaw bahin, Edi. Ikaw! Ganawa ko di mo sulti. Miss Ayesha, kahit bakit kalunsar ko ha? Sinaduhan ko din uy. Ikaw na di ko masunod unsay iyang isulti. O kaya iya man kong gibakuran na dili pa nabibisan kinsa ang iyang kasal. Nisunod lang sad ko. Pero babayana, ginusa ba niya pagtinta si Angelo nga nagpakasal ba ni niya, ha? O kinsa ba na siya? Anak ba na siyang hasyendero? Kung gano'n magaling panit, anak? O magalit-galit na makatilawag lotion? Hala, uy! Gabi kayo ka, Miss Ayesha! Gabi kita! Hindi sa malagi na babayana! Gano'n siya ba naging pakasal ni Angelo?
O saman, dugay naman na sila ni Angelo. Ngayon mo bagay ko ma-inform about niya. Miss Ayesha. Ay nako. Si Sir Angelo lang yun ang pangutan abahin, Hana, ha? Kaya yun taon ko sa posisyon pagsulti ni mo sa tanan, oy. Ano may pagsulti? O gano'n magigsulti sa siya ni mo, no? Kung wala imong kaugalingon. Ayaw pa na sa imong emosyon, day. Kaya ba na yun sa niya nga dito siya kanahan og drama. Tanan-tanan ni mong pangutan about siyang asawa, no? Siya na yun ang pangutan, ah. Ako rin mo sulti niya sa tanan, Luigi. Oh, Sakto ka. Wara ko kung ikumparar ni mo. Pero, ako'y gipakaslan. O bisag unsaon pa nimong pangugat, dili na na mausab. Ako na si Mrs. Montalban. O ikaw, kung padayon paghihapon ka nga makigrelasyon niya, pwes, ikaw na ang dakilang tabit. Dakilang tabit? Ay! Pagipailan! Pagipailan mo yung kong saling imong gilugan! Ano ang gisakatan na ba yung akong ka? Ay, akong buhon pa! Pwes, ang mongsan eh! Tumungan, istalaan! Gipuhan ako! Mangingilawan! Oh my God! Biglayin siya! Buhin siya! Ay! Pagmahagin niyo hindi ka huminaw! Magsagday ka ng wili! O kawan ko ng babalahan! Ano lagi? Buhin ang ako buhok! Isakit na ako! Unsab! Buhin na siya! Uy, Miss Ayesha! Katuwa! Uy! Kulang ko yan! Gipuhan ko! Nanubra na ka! Wala! Oh my God! Oh my God! Knock out! Eloy, Kumusta na si Ama? naulian na. Nagsigi og hilak. Naluoy man unta ko ni Ama. Ako giduta siyang sultihan sa tinuod na mong kahimtang ni Angelo. Pero, sobra naman ko na iyang pag-insulto na ako. Wala ko makaagwanta. Mao nga, pasensya na ha. Nakadagyo ko gubot din eh. Ayaw pangayo og pasensya. Igo ka lang na nalipod sa imong kaugalingon. Naluoy man gud unta ko niya. Huna-una lang gud. Sila'y dugay ng uyab. Unya, lain mo'y gipakaslan. Kasabot man ko niya, ma. Dili sa dabalalim ang iyang gibati. Pero dili man siya maminaw. Mas gipalabi man niya ang pagyatak sa akong pagkatao. Plus, namisikal pagit siya. Wa naman ko kaanto sa kasakit, magod. Taas ko ding akong buhok, kunya iya akong gibugno. Taas pagit siya kuko. Haptos magani kayo kung bagol-bagol. Eloy, saludo kay ko nimo. Ha? Unsay buti mo ipasabot, ma? Ginoo ko. Unya, haen na maroon ang babae. Tuan na. Gihato di Luigi sa syudad. Pastilan. Pag-upagani mo, pero nakasugat ka dayon og kagubot. Nabalaka man yung kunak. Usa pa kay imong mga sagubangon sa umabot. Okay ra na tayo, uy. Kaya rin ako. Ang importante, nga wa na kay problema. Sulbad na ang imong utang. Mao lagi. Sulbad akong problema. Pero ikaw ang nag-atubang og daghang problema. Ug nahadlo ko para nimo, Iloy. Nahadlo ko para nimo. Ayaw na problema ha tayo, uy. Di man sa sila basta-basta makaduot na ako, tay. Hinoon, sumusukol ka man. Ug diya ko bilib nimo. Nawatay. Supak ka na ako sa una nga mutuon kong martial arts. Pero tanawa, damit kaayo na ko karon. Daw, no? Samot pagyud unta to kung natiwas pagyud nako ang criminology, tay. Third year na ba yung unta ko? Aw, pwede ka mang padayon. Kwartahan man iyong bana. Aga ko ramong bana may kwartahan, tay. Bana pagyud nga way klaro. Ambot lang kung unsay gamaan ning among kaminyoon. Naglutaw pagyud ni. Paminaw na ko. Mo-file naman dayon tog annulment ba? Ha? Pero, okay ra tayo, uy. Wa na bitaw tayo utang. Wa ko'y pagtuo nga mo file siya og annulment, Eloisa. Ha? Ngano nakaingon man katay?
Shit. Huwag pa yung kapawas itong babayhan na. Pero asa ka naman. Asa ka naman unya, Eloisa. Muluhod ka rin ako. Sir? Pag-set og meeting ugma with the board. Ugon sa agenda, sir. Mo file kog indefinite leave. Mao na yagisulti ako, madam. Mao nga, paganda na lang mo dadi na ni Iloy. Tungod kay, anak siya mustay sa asyenda. Mao ba? Yes, madam. O feeling ako, madam, no? Doon na siya giplano. Kung unsa, was doon ko makibaw. Salamat, Luigi. Salamat sa impormasyon. Sige, madam. Bye. Ay, salamat. Makapahuay ko sa stress. Kaya mag-indefinite leave ng akong gawang na monster. Makapahuay na dyan ang akong piri. Makawarawara na gid ko. Ah, ay, mapalibak hala. Oy, nausap ka hanguna-huna. Hello, sir? Mag-indefinite leave ka, sab. Kuyo ka na ako sa Sinda. Ha? Ha? Unsa to, sir? Huwag ka magkadugog. Okay, sir. Okay, sir. Nadungog ko, sir. Sige, sir. Mag-file sad ko og indefinite leave. Ay, ginoo ko. Dili na gapon ko makapahuway. Ay, naku. Kinilatigari ako na doon. Dagan na mo kong bistis sa Sinda. Siya may kong nalimtas paghipos, ha? Nana. Gusto. Ang ako laptop na eh. O pa na ako masuhod sa malita na. Oh. Nanghipos lagi ka? Mularga ka? Makuyog ko. Gano? Inahan pa rin ka balik sa Sinda? Sa man, huwag ka matagam? Angelo, unsa na magiti ay ta? Mag-istorya sa ta, please. Naibaw ka gino sa di ka kamahal, diba? Naibaw ka gino ko lang ipangandag kay kauban hagtid sa hangtod, kundi ikaw. Ikaw lang, Angelo. Unya? Miniho naman ka. Nagpagkasal ka man sa lain. Di na problema, oy. Ikaw rin naghimog problema. Okay ra nga. Magpadayon ta? Sa ako nagingon, wa yung ko'y problema. Pero kabit na lang ko nimo. Kabit uon sa, kung gusto kang magpadayon ta, padayon ta. Period. Ganun nagpagkasalmat ka niya. Oh. Ganun man, Angelo. Ay, here we go again. Namagalang ko, please. Ganun siya man ang imong ipagkaslan. Huwag ganun dili man ako. Kay siya may akong gipili. O gaya ko pangutan agngano. Huwag ka nilabot, anak. O kung gusto ka magpabilis kong kinabuhi, ayaw na paghimog problema. Ayaw na pagdrama. Kinipaw ka yung di ko ganahan, anak. Kasabot ka? Nagkasabot ba ka? Okay. Good girl. Kung gusto kang kuyog na ko sa Sinda, okay na. Pero hoy, di ko kapasalig sa iyong safety kang Eloisa, ha? Pinumduman talang ka. You mean, dili ko mo panalipdan kung saon ko niya? Di ko mo pasalig. So, kung siya man, kuyog ka o dili. Angelo, huwag ka na ganay pag-care na ako. Huwag ka ganay feelings na ako. Pigda, oy, balik na sa ta. Niya na sad. Tubagan lang ako pag mo kuyog ka ba o dili. Kasimple ang pangutana, ha? Imo pag yung himo o komplikado. Kalgit siya na sige gila-kila ko, eh. Sibog, eh. Kaya tuwa sobre akong gibuhat.
Dengan langgang kalan ako, busyat! Niya na sila. Duha lagi kasakyanan. Nagtagsa di ay sila ni Luigi. Wa ka mo balik si Ayesha, ma? Pero, okay na. Di na tingali siya magpabadlong ini kayo na. Walang unta siya, Iloy. Di gyud maayo nga muanhi siya. Pero wa tay mahimo kung naagit siya. Ay, walang gyud unta siya. Lord, tabangin dasad ko. Mayong pagabot, Angelo. Teresa! Ikanaw itong mga butang ko na sakinan. Nasa baggage compartment. Oh, okay. Oy, nganong si Iloy man, Angelo. Ang ato ra mga tao ang muhawa sa imo mga gamit. Pero magbuot man yun ka ba? Oh. Si Iloy ang akong gisugo. Oh, okay na ko, ma. Kaya na nako. Pero dili ka katabang. Asawa ka. Bati agin mong inahana ka, oy. Kinaabot ako din, no? Busiton ko ni mo na yun. Angelo, ayaw nagsingagi si mama. Naramagod kang tao nga atong mapamalihog. Nganong siya man gyud ang imong sugoon. Ba't ito sa di kasabot, eh? Mawalagi akong gusto, ma. Gusto na ko nga si Luisa ang muhawas ako mga butang. Aron doon na sa silbi ang pag-asawa din, eh. Dili na mao ang pagtratar og asawa. Ayaw lagi pagbuot ako! Gaya mo ko, oy! Angelo, ego lang. Ayaw, bawal niyo! Angelo! Ma, diri ka, ma. Di mo hilahin ko muna kung adlaw na! Usan! Nagpa-impress ka, Luisa? Nagpa-impress ka ni mo, Bihana? Di man sa ingon ana, anak. Iyong! Sobra naman ang imo, Angelo. Wa man kay tahod sa imong inahan. Huwag magbuot na ko! Unsay akong buhaton! O kung kisay akong tahuron o direct tahuron! Ako'y balao din, eh! Ang akong pagbuot, may matuman! Nagisawak! Hilasan ni mo manultisa? Mura man kagway kamatayon? Shut up! Ikaw ang shut up! O kung sa imong pagtuo, ikaw ang pinakataas sa tanan. Pero sa iyong kumpiyansa, kay kung langit ka, kilat ko! Uso to? Kilat ka? Hindi ka ko mo. Hilasan ko mo. Wa ko maghinilas, Angelo. Tungod kay wa ko'y angay maghinilas. Nagsulti na ko sa tinuod. Mga ayaw kumpiyansa na ko. Iloy, Angelo. Ah, buset! Iloy, ako'y gikuyawan sa imong gibuhat. Pero bilib gyud kaayo ko sa imong kaisog. Di kuyawan man sad ko, ma. Ha? Ano sa di, oy! Ano naman sa di, oy! Ano naman sa di! Ano naman sa di, oy! Mo bagay pag-abot na mo! Kisaw ang dayon! Nakakita ka man tingali ko na. Gayon sa niyas mama, Luigi. O lagi, oy! Ang bata niya, oy! Nganong initam na niya kanunay si madam! Nga di mo kung tanig takuri! Ay, naku! Madam, sorry madam ha. Karaan nga joke. Pero, pag-aanang ko sa sitwasyon. Iloy, pasensya na gid sa akong anak ha. Pero sa sunod, ayaw na siyag alkontra ha. Aron dili na magubot. Pasensya na, ma. Pero sa akong tanaw, may dakong hinungdan nga nung naabot ko ining dapita. Kung nga nung naabot ko sa inyong kinabuhi. Iloy, Tamaran no ah? Doon ako yung diyaan na. Ako'y manalipod ni mo. pero nabalaka ko para ni Ay, shh! Ay, kabalakan ako, maoy. Dili ko basta-basta mo atras og away. Madam, imo lagi ng guardian angel si Iloy. Mao ni manalipod nimo batok sa dautan, madam. Pero dili maayo nga tungod nako. Magkaaway na hinuon mo. Imbis magkaila-ila mo isip man nagtiayon og magkasuod. Ako na hinuon ang hinungdan nga dili ni mahitabo. Mga pasensya na, Iloy. Way problema, ma. Dili man ka angay mabalaka, anak ba? Kaysa sinugdanan pa lang, wa namang gideklaro ang among panagtiayon. Trip ranis imong anak, duwa-duwa. Animal gito babayhan na. O kung sa imong pagtuo, ikaw ang pinakataas sa tanan, basta ayaw kumpiyansa. Kay kung langit ka,
Kilat ko! Bullshit siya. Nagsalig siyang kamao siyang gamay sa martial arts. Babae paghihapon siya. Lupigo naghihapon ako sa kusog. Isa! Ako! Oh, Oh, ang imong malita o kubang gamit. kasi nibit-bit na din eh. Ako? Mauna imong gusto, di ba? Sige, isod. Oh, May lain ka pang ipabuhat? ihapli ko niya kung magamit sa kabinet. Okay. Kung naanaunta ba, musunod ka lang. Matay problema? Husto ka. Wa gid untay problema. Kung nagpakita ka ng respeto sa imong inahan. O patiwasaw na ako. Gusto lang akong klarohon nimo ha. Nga kamao ko mo respeto og tao. Kamao ko mo tuman og sabot og makamao ko mo sunod og sugo. Pero masuko gyud ko sa mga tao nga way respeto sa ginikanan. O sa iyong pagtuo, mo compromise ko? Iloy sa pinumdumanti ka. Dili ka magkabuot na ko. Mao ba? Press! Dili sa ka makabuot na ko. Asawa ti ka! Ako'y tag-iya nimo! Oh! Asawa ko nimo. Pero nasayop ka sa imong pagtuo nga usalang ko sa imong kaptangan. Ah, nasa ato pa. Makik-away ka gid ako. Wa ko'y toyo nga makik-away nimo, Angelo. Pero kung kinahanglan nga mag-away ta, pahibawon ta lang ka nga musukol gid ko. Wa ka pa makailan ako sa himpit, Eloisa. Ug wa pasad ka makailan ako sa himpit, Angelo. Imo ki magisukod ang akong pasensya. Gamayar ba ini mong liog? Huwag niya natin kanaan! Musukol ko! Bullshit ka! Kitsa ko! Mama! Mama! Nanawag malaki ka, Mama! Bullshit ka! Mupatay ka na ako! May una na loo ka! Di ba ikaw? Sam na sam lang ako ni Murat! Ma! Mama! Ma, nalipo ko, ma. Nalipo ko. Nalipo ko. Pagkus yung panagan. Tinawag niyo ka po sa ospital. Matanitingali ko, ma. Nagkakukao ko, ma. Luigi, bakos kaya pagpatagan. Pas. Bakit matagpay? Sir, ay kumalata ha? Magkapot talaga ng hospital, sir! Tabali ko, ma. Nalipo ko. Nalipo ko, ma. Kasukaw ko, ma. Kasukaw ko. Matanitingali ko. Diling ka maunsa. Dili ka maunsa. Ay, da utang mahitap yung anak. Wow! Giduo ko. Pastila di mo bataa ka. Mapriso ka ng imong gibuhat. Iya man sa kong gituok tayo, be. Kung dili pa ko makamaong manalipot sa kong kaugalingon, ako'y namiligro karon. O di ba? Naaning na. Pastilan. Ako ginahadok para ni mo, Iloy. Si Bakong Baon sa to si Angelo. Madubag ka yun. Oh, manubagod. Saon taman. Wa ka lang unta magpadas imong gibati. Tay, iya lagi taon kong gituok. Sakit ka ayo tay, uy. Kung wala gito na ko buhata, tay, ako rin gitabang. O di ba patay na ko karon? Mauna lang yun eh. Sayop gini inyo kami yun ba? Sayop yun. Way mabasol ini, tay. Kung dili si Yarsad. Iyan yung pagbuot na magpakasal ko niya. Oh, hinoon. Human ining hitabua. Imposible na sab kong upadayon pa siya. Abig siguro, makigbuwag yun siya ni mo. Malipay gid ko kung mahitabo na, tay. Mahitabo na. Salamat sa Diyos nga luwas ka ra. Pero kinahanglan kang i-admit aron obserbahan. Giprocess na ni Luigi ang imong admission. Okay, ma. Angelo, Ayaw to paniya itong babayan, ha? Ikay bantayan ako din ni ma. okay. Way problema. Salbahis tong babayan, ha?
Sir, babon tayo gamay ha. Di andam na yung kwarto. Manawag sa ko sa bahay, ha? Akong ipahatod din ang atong mga gamit. Ayaw itong babayan ng pahatdam, ha? Dili. Dili siya ang akong pahatdo. Madam, ako lang madam. Ilista lang unsay akong dadon. Sige. May patuod, Luigi. Ako lang ilista ang tanan ni mong dadonon din, eh. Oh my God! Kasalbahis ka na ng babayhan, ha? Oh, well, Miss Ayesha, self-defense lang ang iyong gibuhat, no? Gituok mo siya ni Sir Angelo. Payaw mo ba ka ng babayhan, ha? May criminal instinct ka na siya? Ano na yung mamataw na siya asawa ni Angelo, uy? Di matay na siya mapuniti? Pag-upagani sila, ingon ana na dayon ang nahitabo. Di na sila ang ipapadayon, uy. Angay lang ang mabuwag na sila. Feeling ako, no? Murag, ilaan na dyan ang mahitabo. Murag, magbuwag yun na sila. Kumusta ang imong pamati? Ngulgul paghihapon. Pero, arang-arang na kaysa kanina. Nepekto na ang tambal. Unsay imong plano? Makigbuwag kaniya? Oh. Angay lang tingali. Aron wa na mga insidente nga ingon ini. No. Dili ko makigbuwag na. Dili may magbuwag na. Pero tingalig. Pasensya na. Sige. Kung mao ka na imong desisyon, Angelo. Matuog sa ko. Gusto kong mapahuway. Sige. Diha ra ka, ha? Oo. Anhir ako. Dili ko mubiya nimo. Ginoo. Salamat. Bisag dili maayo kining hitabo. Pero salamat. Sud sa dugayng panahon. Karon pa mahitabo pag-usap nga nanginahanglan nako ang akong anak. Mao nga ako gyud ning pasalamatan, Ginoo. Daghan gyud kaayong salamat. O kung unsa may kaugmaon sa ilang kaminyo ni Eloisa, ako lang gyud kining itugyan nimo. Ikaw na'y bahala nila, Diyos ko. Ikaw na'y bahala. Okay na. Check na tanan nga. Di asa listahan ni Madam. Pero ako ning review pagbalik. Uy, kay lisod nang masipiyat. No, sa may kuwangan niyo. Luigi, Iloy! Di ay ka. may pauli ko sa amo. Pero mubalik ako dito. Igor akong magkuha sa akong mga gamit. Ha? Nahibaw ko, Luigi. Dili mapasaylo ni Angelo ang akong gibuhat. Bisan pag nahibaw siya nga igor akong nanalipod sa akong kaugalingon. Pero dili gito niya madawat. Og labing siguro, kung dili man ko niya ipadakop, dili na gid siya gusto pang makakita sa akong dagway. Sakto ka, girl. Ug nahibaw ka ba? Pagpaiwan na mo sa ospital, no? Murag yun, bata si Sir. Na nagpalaban siyang mama. Hadlok yun kayo siya mamatay. Uy! Hadlok yun siya di may kaabot sa ospital. Kabaw ka, girl? First time yung ko naka-witness. Gingon-ingon siya adto. Nananagod ko niya nga murag yung hari nga unsa ba? Uy, kanang iso ganit mo. Ambot ba? Uy, gakurog. Nalipong ko siya, girl. Kasukaon ko siya. Basta kay feeling niya nga, murang na siya mamatay. Mao ba? Oo. Mayo hinuon to. Nakarealize siya nga nanginahanglan gyud siya ag mama. Siya ro di siya ka-realize, no? O girl, kay baw ka? Di yun siya pabiya ni Madam Viola. O ningon pa yun siya ay nga, dili ka ba ka sa ospital? Nahadlok siya ni mo, girl. Mao nga, sakto dud ka. Namapahawat na lang kadaan. Kay girl, sigurado mang yun nga palayason ka niya. Hala, si Madam nga nawag. Ang wait sa ha? Hello, Madam? Luigi, paingon ka na dire. Wako, Madam. Pero human ako kaandam sa mga gamit. Nga niya siya mong listahan. Ako na lang ginagyo pa sigurado nga, way malimpan ba? Okay. Sa dili pa ka mo ani sa ospital, hapit lang unya og butika, ha?
Ako lang i-text nimo ang mga palitonon. Okay, madam. No problem. Si Eloy, kumusta? Naday, madam, kuyog na ko ron. Maghibas ko nun siya sa iyang mga gamit, eh. Mapauli na siya sa ilang, madam. Di na lang ko nun siya maghuwat nga. Kaning hinginan. Unsa? Oy, ayaw siya papaulian. Pwede na siya mo istar lang una dito, samtang di pa si Angelo sa ospital. Pero mobalik na siya diha ini-discharge na mo dire. Ha? Uy, madam, Kamay istorya, madam, oh. Eloy, makisulti mo si Madam Yola, oh. Tara, oh. Uy, Laugawa lagi tay. Di man ko na makibuwag sa Angelo. maski kuyawan naman noon ko ini Eloisa. Imposible nga iya lang palapyon ang imong kibuhat niya. Maog yun. Naagi siya giplano. Iya kong ipapatay? Dili imposible. Aw, pangandaman ko na daan tay. Iloy, ayaw ibutang ang imong kaulingon sa peligro, anak. Kung dili siya makibuhat nimo, ikaw na lang pakigbuhat niya. Wa gi ko salig niya. Kung nagi siya buhaton nga makabaos nimo. Ikaw sa tay. Pangandami sa ni. Kay mahimong ikaw ang iyang gamiton sa iyang pagpanimaos. Nahibaw siya unsa ka kaimportante nako tay. Mao nga dako og posibilidad nga ikaw ang iyang gamiton para pagpanimaos nako. Giduo ko. Dili lang kita mo kumpiyansa tay. Kung magkinaunsa man gani, musukol ta. Bahalag pildi basta kay musukol gid ta. Kung pwede ra masad nga, ako rin bubantay ni mo karong gabi, sir. Pang-adlaw na lang si madam. Ako ra, Luigi. Dito ka lang sa bahay. May ipabuhat ko nimo, Luigi. Unsa man na, sir? Kontaka si Architect Diaz. Ipatanawang yuta nga gitarukan sa payag nila ni Eloisa. Sir. Onya, pabuhatig design. Two story, two bedroom farmhouse. Angelo, Ako ning gisaad ni Eloisa. Panahon na nga ako ning tumanon. Nahibaw ka na sa paibuhaton, Luigi. O gusto ko nga imo dayon sugdan ugma. Okay, sir. Why problema, sir? Kinahanglan nga nag-discharge na ko. Doon na nakaika-report na ko. Unsa? Uy, ngano ko ni Luigi? Ambot lang ani. Uy, wasag ko kasabot do. Si madam, wasag kasabot pero wadyo may mangutana. Pero niingon siya nga, iya ko no kang gisaaran ini girl. Ug tayo na ko no, nga iya ning tumanon. Wa ko kasabot ini Iloy. Wasad ko kasabot nganong iya ning buhaton. Pero iya kang gisaaran ini. Tinuod na iya kang gisaaran. Oo, nakahisgot si Ana pero wa man ko magdahom nga iya ng buhaton tay. Og karon pagyod. O sa may puti pasabot ini. Makisulti una mi niya ha, bahin ini Luigi. Uy, maluwi mo na ako. Ayaw na lang ana, B. Ako'y madawat kung dili pa ni malihok. Bitaw noy, uy, ako na picturean ninyong bahay, ha? Kuha na po ang latkarya ning yuta nga gitukuran. Basta di, uy, kuha ko lang kung tanan dito ini yung kisen ni architect. Mabuhatan tayo di design. Pero unsa may iyang motibo? Iya ginibuhaton karon nga may dako sila problema ni Luisa. Ang among gituhuan nga iyang buhaton mao ang pagpakigbuwag. Dili kini. Bitaw noy, uy, parehas matigalit ang tanan noy. Mao gyud na gi-expect nga mahitabo. Pero dahil man siya pangutok noy, uy. Lisod yun na itong karon niyang utok, ay. Sige na lang tay. Pasagdan lang gyud nato siya. Basta kay mag-amping lang gyud ta og dili ta mo kumpiyansa. Ingon anak na lang. What? Is he crazy? Dili siya makibuwag at ang babayhana? Dili yun, Miss Ayesha. Klaro yun na as in clear. Na siya sa gani mi. Kami yung tanan. Si Tita Viola? O siyang gisulti? Miss Ayesha, kana si Madam Viola, no? Dili yun na magkabuot ni Sir Angelo. Dili ka na siya magka-question sa mga desisyon. But this is crazy, Luigi. O sa may nasod sa utok ni Angelo? Bisa na maligro na siya ng babayhana, mistake gihapon siya? Pangutan na siya, Miss Ayesha. Uy, kiwa yun makadiyang pangutanan niya diri. Ikaw na rin pangutanan, B. Kung unsay nasod siyang utok, bago kang bana.
istorya, no? Nga, inlat na yun siya maong, dili siya magkabuwag siyang asawa. Yes, girl! Yes! Maginay akong gisulting nga. Sure, yun ko nga wa to makatugog karong gabi eh. Pero sure, sad ko, girl, nga wa yun to ng utanan, sir. Kay, mahal sa ito baghagan, no? Grabe sad nimo uy. Imo magitagaan og problema ang tao. Kaluoy sad. Hala, no? Huy! Maluhay ka itong babayhana? Nagibugno ka? Haluoy manggod siya kun huna-hunaon. Oy, pwes! Ayaw na una! Ano di ka maluoy? Ay, sorry. Unsa ka kun makigsulti ko niyag heart to heart no, Luigi? Ni Ayesha? Oh. Ako siyang tug-anan sa tinuod mo sitwasyon ni Angelo. Kun ngano nakasalmi. Uy! Nga naman? Para unsa man? Aron maningkamot siya. Maningkamot siya nga makonvince si Angelo nga ipaanol ang among kasal. Nagunsa man ka ba? Nanghipos na lang kong daan. Kaya mo discharge naman taugma. Okay. Kumusta naman ka? Okay na gyud ang imong pamati? Okay naman. Gahapon pa, okay naman ko. Salamat sa Diyos. Uso na ituod, ma. Magpa-Thanksgiving Mass Day unya ta. Ha? Dito mismo sa asyenda. Mas mayo tingali nga kunta ko ni mo daan ng simbahan. Di ba? Dagan ka mga suod dito. Magpa-schedule lang tadaan. Karong Sabado lang sa tingali aron. Makapagandam pa ta. Oo, sige. Akong kontakon si Sister Ethel. Magpa-schedule ta og misa sa asyenda. Ang kadiyot mo si Aro na ko. Kanagid ma. Sakay gyud. Aron sayo na lang unya ang pagsakay ni Eloisa. Sayo na ginisod sa bulsa sa mga bahay. Labi pa mga tigwa. Huwag nahibaw kong masuod karagyapon sa kong bulsa, Eloisa. Si mama ang akong gamiton. O ikaw na mismo ang musuod si mong kagalingon sa akong bulsa. Tingali, dilit na ka mapaluhod pinagi sa pisikalay. Pues, gamitan ti kaglaing strategy. Ug akong siguron nga muluhod ug muhila ka. Di tagig ka mapasaylo si mong gibuhat na ko. Dili gyud. Nunca. Oh my God! Mabuang ko! Tinuod ba good ni? Basin biyag ang gulang ko, ha? Eloy! Eloy, girl! Asa ka, oy! Girl! Luigi? Eloy, oy! Saan ka? Ay, salamat na aka! Abi na kung di ba ulit na kasi inyo, eh? Nagsabot pa yata nga imo kong ihatod. Nga naman di ay, naunsa man ka? Hoy, day! Ang imong bana! Nagmilagro! Ha? Bag-or di mi nag-studya ni Madam Viola sa telepono, day! Nagpa-schedule og Thanksgiving Mass si Sir Angelo! Dili sa asyenda karong maabot sa Badyo, day! Unsa? Ari na gud di. Dili ko daplin di, dili ta ka nang way makaduhog nato. Nga naman. Kuan ba kining ato kan ba? Ato kan nga ha? Uy, day, murag nag-ayo man ni Sir ang imong gibuhat na pagbatid siyang kuan. Uy. Ha? Paminaw ha? Una, sukuhay sa tong gituhuan, wa siya plano nga gigbuwag nimo. Bisan man sa hitabo. Ikaduha, girl, iyang ipa-renovate ang inyong payag. Ipahimo nag 2-story farmhouse with 2 bedrooms. O ikatulog, girl, wa na gyud siya mangaway ni Madam Viola. O ikaupat mauni, magpamisa siya din sa hacienda. Kada kong milagro, anak, girl. Tingali, mauni certificate sa imong gibuhat. Posible ba good na? Ang lagi, uy. Di ko sure if doon na ni scientific explanation. Basta kay hitabo, nagyod na siya karon ay. Aw, maayo unta ko tinuod ang imong pagduda, Luigi. Pero, dili lang yapon ko mo kumpiyansa.
Nauno na lagi kay ko ganina pagsulti ni Luigi, tay. Pero kung tinuod man, kada kong maayo, Basin sa bitaw, no? Pastilan. May naunta ko, mga ginay na hitabo. Pero nga naman, nga di man unta utok ang natay o pagpakil mo. Lain man. Maog yun. Pero basin sa dig na tay og ang utok, tay. Konektado ra ba yung tanang parte sa atong lawas, di ba? Pastilan. Magpasalamat ta sa Ginoo kung maumaganit na. Pero, dili lang gyapon ta angay mo kumpiyansa, tay. Kay tingali bayag, best actor lang sa nang kanahan. Niya na sila. Palihog lang sa mga gamit na sa compartment. Yes ma'am, yes ma'am. Lain, uy. Unsa may ako isulti? Muingon ko, welcome home? Kalain gyud. Eloy! Palihog ko o kupot ni Angelo. Sige ma. Ayaw na. Kaya na ako. Oh. Budiretso na ko sa kwarto, ma. Okay. Pero... Kaya na lagi na ako, ma. Ay, kabalag ka. Ako mga gamit, ilahos na lang palihog. Eloy, pasensya na. Okay rama, uy. Way problema. Girl, kita ka? Fresh lang ni madam. Tinod ang gisulti ni Luigi, Eloy. Bisag kausa, wa gyud ko singhagi ni Angelo dito sa ospital. Wa gyud siya masuko nako, bisag gamay na lang. May mga higayon nga nakasabot ko nga nairita siya. Pero wa gyud siya gisulti nga sakit. Muhilom lang siya. Dako gyud kining milagro nga gipakita sa akong anak. Maayo hinuon, ma. Salamat ha. Ha? Nganong salamat pan, ma? Tungod kay nagpakita gyud siya og kausaban human sa nahitabo. Si Iloy, positive ang side effects sa imong gibuhat ni Sir Angelo. Dakong milagro. Yes! Thank you! Yay! Oh. Yes! Praise the Lord! Ngano man ron? Thank you! Praise the Lord! Unsay Hoy, Divin! Naunsa ka, oy? Si Sir Angelo, mga tagog bonus unya. unsa? Yes! Si, nakadungog mo adto! Nakadungog mo, madam! Iloy! Nakadungog ka! Uy, madam! Naunsa man ka, oy! Naguha ka mga tagog bonus si Sir Angelo! Uy, sure, madam, oy! Nahibaw kong nalipay ka! Walang ko makasabot sa akong gibati, Luigi. Pero, nalipay ko. Nalipay kaayo ko. Aw, nakasabot eh kasi mong gibati, madam. Ikaw ba makanalipay ka? Charot. Napakatawa lang kita ko, madam. Uy, bisag corny. Nagkatawa naman sa dinuon ko, Luigi. Ha, tinuod ba? Nakatawa ka? Ay, salamat. Ni-appreciate yung kasi akong mga jokes ng corny girl. Ang, corny sa bayak og jokes, no? Okay, magkasanabot yung day no? Pero tanpa, uy. Oh. Pero balik tas nahitabo ni Sir Angelo ba? Grabe na mas milagro sa. Grabe yung milagro. Bayo untag na apil ko sa milagro. Ay, Ha? Unsay imong ipasabot, Luigi? madam. Bayo untag makadawat na siya nako, madam. Oy, kung unsa ko. Kanabang, di na ko magpa-pretend yung macho siyang atubangan. May untag na apil na siyang milagro. Oy! Angelo, wakit ko kasabot ni mo. Human silang gibuhat? Di ka gid magigbuwag? Unsa man? In love ka ba gid na babayhan nga di ka magid mo buwag? Bisan pa man siyang gibuhat nimo? Ayaw question ang akong desisyon. Kaya wag kilabot. Ug kung sikin sa may misulti ni mo sinitabo, angay siyang putlan og dila. Si Luigi ang resulti na ako sa tanan. Di maligitong tuhana eh. Babe, huna-hunaan agad pag-ayo ang inyong sitwasyon. Di man na healthy nga. Magpadayon pa mo. Usa mga di kagid mo hono. Nairita na ko nimo. Pero Angelo, babe. Alit siya. Naglangan-langan ka lang nako. Utro sa itong ubayhan ang nagdag bullshit.
Kisara! Kisara! Angelo, ako kini anak. Ang utos ng bullshit kong inahan. Ma? Ako na lang gidangdaan ang imong tumarunon nga tambal karong taod-taod. Okay ma. Og naasay sandwich in case nga gusto kang musnak. Okay. Ayaw gid ni kalimti pag tumar ha. 10:30 maninimo imnon. Nakapay 15 minutes. Okay ma. O sige, mugawas na ko. Maghikay na sab mi para sa paniod to. Anilang ko sa kwarto mo kaon ma. Oh, sige, okay ra. Way problema. Hatdan ka lang dinhi. Si Eloisa lang unya ang padas kong pagkaon ma. Unsa? Gusto siya ko makiksulti niya ma. Okay, sige. Ako siyang ingnon. Sige ma. Sige. Ang tambal ha. Ayaw kalimti. Okay ma. Pwede kaya akong ipapatay si Luisa kung gusto ko. O di ba? Ang iyang amahan. Pero tinalawan na kayo na. O binugo. Tining akong nauna-unaan nga panimaos. Mas makontento ko sa mahimong resulta. Bisan pa, taas ang proseso. Ang importante, nga makontento kong magtanaw una niya nga magantos o maghilak o magpakiluoy na ako. Kung unsa si Ayisa karon, kinahanglan nga mas labaw pa unya ang dangatan sa salpahis nga Eloisa. Babe, ayaw mo na ini. I love you so much. I love you, Angelo. Labaw pa sa kahimtang ni Ayisa ang gusto kong mahitabo ni mo, Eloisa. Kanang maghilag kag dugo sa pagpakiluoy nako. Okay ra ba nimo, iha? Okay naman ma. Way problema. Yay! Yay! Mag-istorya na sila! Unsa kahilang istoryahan, no? Ayog palabi ka excited, Luigi. Wa pa ta mahibaw kun unsay naa siyang utok. Pero ako'y pagtuo nga dautan ang iyang tuyo nimo, Iloy. Dili lang gyud ko mo kumpiyansa ma. Mas maayo nga mag-amping lang jud og magmaigmat. Oh, salbahis na tingalin eh. Kisa na. Ako. Ang imong pagkaon. Soda. Wa pa gugut ma. Magsultiyo na ta. Lingkod. Okay ra. Okay. Una sa tanan, di na ta mag-iskot siya nito buong. Of course. Dili katuan kung moingon ko nga ikalimtan lang to. Pero di isa magkatabang kung ato pa tong hiskutan. Samtang dito ko sa ospital, akong gi-analyze ang tanan. Kung nganong mag-class dayon ta every time nga magkita ta. Ug ako nakita ang mga hinungdan. I believe it's time nga i-correct na ang angay i-correct. Annulment ba ang imong ipasabot? Call. Way problema. Annulment? O ako magunahon na ana. Pero i-correct man ka ang angay i-correct. Sa sinugdanan pa lang, sayop na ang tanan. Imo kong gipakaslan. Para makabayad siyang utang ang imong amahan, di ba? Nisugot ka. It was a verbal contract. Still it was binding. Oh, pero Si Mama, ug ang akong attitude, may kanunay hinungdan sa tong kagubot. Sa adlaw sa tong kasal, willing kang amutuman sa imong obligasyon isip akong asawa, di ba? Pero nakabo ang wadamhang may tabo. Nakakita ka, kinsa ko. O nakakita ko, kinsa ka. Hangtod ka sunod-sunod na ang mga hitabo. Ayaw ka malaga. Huwag mo kumaningil sa mong obligasyon isip asawa. Ako nakita nga may mga butang
nga dili ang ayang ipamugos. Tingali, ako na lang ipabuhat nimo ang uban pa nimong obligasyon isip Mrs. Montalban. Sa mas pag-assist ni Mama din sa Hacienda, idara na siya. Ug di sa ko kanunay makaanhi aron pa-assist niya personally. At least naa ka na. Aw, kun kana lang, way problema. O lain pa. Kung kinahanglanon ti ka sa mga social gatherings or any event nga mag-require sa imong presensya, kinahanglan nga naa ka. O bahin sa benefits nga kung diskutan nimo as Mrs. Montalban, ako na ning gisugdan. Nahibaw kay tingalis kong plano para sa inyong bahay ni tatay nimo. Oh, I think this is fair enough para natong duha. Makasuguro ta to meet halfway dihang dapita. okay. Tuod, karong gabi mag-uba na tagtuog ining kwarto ha. Pwede naman ko sa gawas. Ganun ito magkasigawas. Magdiayon man ta. Ay kabala ka. Sasawag ka mo higda. Okay. Nahibaw kong di ka komportable nga makitupad na ko. Sa ako nagingon, nakarealize na ko nga may mga butang nga dili ang ipamugos. Mao nga, magkalaom ka. Nga nga itong relasyon is purely business. Okay na tingali ka na. Okay kayong yung gisulti. Pero, dili pa lang yun ko kumbinsido nga sincere siya. Puong pa sa uban, dunay something fishy. Pero, okay. Musakay lang una ko asa ni Kutob. Basta kay igmat lang yun ko og mag-amping. Ako may gikulbaan para nimo, Eloisa. Nahadlo ko sa mahimo niyang buhaton nimo. Taon sa ni tatay, uy. Pero ayaw ka bala ka, tay. Mag-amping gid ko. Oh my God! Ay! Pinoy ko binahugas ang plato! Oy! Ay, sorry! Uy, sorry! Napakuratan yun ka, girl! Okay ra, uy. Nakuyawan lang ko ba? Umagod ko kabantay nga ni Dool di ay ka. Actually, wag yun ka madunggan nga footsteps. Kaya nagtiniil ra ko, no? Pero itong paragod, uy! Nga ikaw binahugas nga ng plato, uy! Ay, gamay naman good ni. Ang kinan naman ning Angelo. Bitaw ay tuod. Kamusta man? Kamusta inyong panagsulti o sa inyong istoryahan, ha? Ay, sorry. Atribida di kayo ko, oy. Pero oy, excited ko on sa inyong istoryahan, ay. Eloy, Ma? pangandam, kay may lakaw ka mo ni Angelo. Ha? Asa man mi, ma? Okay na di siya mulakaw nga bago pa man siyang gawa sa ospital. Maubitaw nga akong gisulti niya, pero mo insister mang yun. Asa di sila, madam? Gi-invite sila ni Mayor. Birthday sa iyang anak nga kabatch ni Angelo. Wow! Wala, oy! Ipila-ila ka niya sa iyong mga friends, girl! Sige na, lakaw na dito, pangandam na. Unsa pa man na imong gibuhat di ha? Aw, madam, nanghugas sa kinanaan siyang bana, madam. Ako na lang ning tiwason, ma. Ayaw na. Lakaw na dayon dito kay tingali unig mo tuyok pagbalik ang buliboy sa sapot. Ako niti wasog hugas, anak, B! Go na dayon, girl! Iloy, go! Ay, wa man din ni malak ang pultahan. Dini tingali tugikan si mama. O wa malak ang pultahan. Oh. Way tao? Asa man di siya? Oh. Naligo di ay. Magdali-dali kong ilis samtang naligo pa siya. Unsa may ako isulob ini? Naglibog naman hinuon ko. Paita ining dilitaan na og mga sosyalan, uy. Ni aman hinuon ning mga pinalit ni mama online. Pero, asa man ini akong sulupon? Ay,
Kalabad. Ay, bahala na, uy. Tingaling mo gawas na siya. Bisag unsa na lang akong piliun ini. Actually, doon na ko na pilian nga imong sulubon. Oh. Nara, oh. Kailangan kong i-plaster sa kama. Huwag ka na magkabantay. Mo gawas lang una ko kay mag-ilis pa man ka. Oh, nganong italikod ka man? Di ba sa tigali di binastos nga nagtapis lang kong tuwalya sa mga tubangan? Magtiayon ba yata? Oh, ha? Sorry. Sa banyo na lang ako mag-ilis. Ipausa mo dyan na ako ang kwarto. Karaan mo ko din style. Pabuhatan nila na kog walk-in closet. Aron di kan maligo, diretso na sa walk-in closet para magilis. Tabi o na ni mo. Musod ako sa banyo. Namuwang ka. Ihas pagdaig lalaki. Pero maabot lang hikayon, Luisa. Nga ikaw na mismo ang mga hagad na ko. Huwag magpakiluoy ka. Maghila ka nga magpakiluoy. Diyos ko, Lord. Oh, kusog sa akong kulba, uy. Kalain sa akong gipati. Huwag ko kasabot. Basta, Lord, ayaw lang ko pasagti, ha? Sakto man iyang gipanulti. Dili to binastos iyang gipuhat. Og tinuod nga magtiayon gyud mi, pero bisag sakto to. Murag magyug tunay dili sakto, Lord, uy. Mao nga padayon lagi sa pagbantay nako, Lord, ha. Nahibaw kung may giplano kiting tawhana. Kung unsa man, siya rin nahibaw. Og ikaw. Ay palabig dugay. Ang ngayon baka ko inisinin na, bahala na lang, uy. Siya may nagpili ini. Bahala na ni. Madam, oy! Ako may na-excite, oy! Huwag ko kasabot sa akong gibati. Ikubaan ko nga excited na sa baoy. Pero sonis good, no? Magkuyog sila sa usa ka event. Dili man na dako nga event, Luigi. Bisa na, madam, oy! Basta kay magkuyog sila. Ay, mawinda nga akong diri. At turo sa may perch, madam. Ano to magatang aron ni gawas nila? Kita nyo kayo na to. Tama na yun, madam. Tama na yun. Malingaw man kunin mo, oy, Luigi. Hinay lang, ha? Kay tingalit madus mo. Ay. Sorry, madam. Sorry. Hala, uy. Hala, uy, kaway batasan yun na to. Hindi lang, madam, ha? Hindi lang taglakaw, okay? Hindi lang. Okay. Okay na, oy. Nalingaw masad kunin mo. Nahuman na ba kasi Ilis? Kuyawa naman hinoon ko mo gawas, uy. Sakto na basad ka ni akong dakway. Muna ko sa gawas, ha? Ay pagdugay. Ay, salamat. Salamat in taon, Lord. Taod-taod lang ko gamay mo kawas. Hala ka, madam. Upalagi sila mugawas. Mugawas ka ato sila, madam. Mudayon ka sila lakaw, no? Huwag ka sila laing gibuhat. Hala, madam, uy. Basta na kasi nabot sila nga dili na lang mo lakaw. Ma, Si Eloy. mausunod na to. Madam, naanas sila. Oh, niya na dahi sila. Isan sila, ma? Mga dugang tao nga mo trabaho sa kalubihan. Tingkupras naman good. O nakinahanglan kog dugang trabahador. Ako na silang atubangon, ha? Sige, ma. Ikoy, palingkura sila. Madam. May kadungog ko siya mong katawa kanina. Usa man, gusto ka ng mundang sa trabaho? Aron magladlad sa kalsada? Dili, sir, uy. Dili, sir. O niya, usa man sabot ito bahin mo? Kuan, sir. Huwag mo ko malimot, ana, sir. Katong imong nabati ganina, ako atong ipakatawa si mama nimo. Huwag ito laing pasabot, sir.
Mao ba? Gawas pa sir, sa atong sabot, kung naaraman ko sa imong atubangan nga mag-ingon inig ko. Ganina, wa pa man ka. Mas totoo, no? Hindi kailan ko yun ako, Luigi. Di ko gusto ang katarungan kinongwal. Sir, yes sir. Sorry sir. Sorry, nalangan ko. Baya, nisigang mata, natanaw ni Iloy. Ato na ta? Sure. Tara. Oh. Luigi, iyasi si mama, ha? Okay sir. Luigi, ato na mi. Amping. Baya, ang Angelo, mura na shock sa biyo din ni Eloy. Ay, in fairness, may lahat sa yung ning biyo ning babayhana, uy. Bila tingali si aware ay ninyo, pero grabe iyang sex appeal. Ngunit na ka mag-effort pa. O ikaw, Angelo Montalban, ha? Ikaw nga hambog ka. Ipusta na ako ang akong pagkapading. Ma-inlove ka ng Iloy. In fairness, hindi siya lisod-bistihan. Pwede kang pang-display. Problema na lang, mount scale. Pero, pilalawin kasi siya sa dama. Mausabi. Okay na kayo. Unsa kay gyud na huna ining karaho ay wa may tingog-tingog. Pero di sa gyud ko mo nagsulti no. Bahalag mapanos ang laway. Mao ba, Luigi? Ay, uy, ni paing. Tingali bayag imo sab ng pagtuo. Uy, di gid ni paing no. Ako pa. Heman bila kayo ko. Ay, heman tayon. Ay. Karon Pre. Pre, pasensya gyud ha nga wa dayon ko magkaatiman nimo. May nalangan ni agyud si Luigi nga nakalingaw ra sad nimo. Okay ra Mari, oy. Way problema. Ako na sa siyang gitsikahan, madam. Uy, nanalingin gyud mga mata sa imong uniko iho nga nagtanaw kang Iloy. Di ang migawas sa putahan nga murag artista nga nagsulob sa off-shoulder jumpsuit nga royal blue with terno nga shoes and pouch. Oh, Mao ba? Wa noon ko makakita da ni Iloy. Ikaw may nagpili adto nga si Nina, no? Apil to sa atong mga gi-shopping online para niya, Luigi? yes, madam! Correct! Ug happy kayo ko na mao gipili ni Iloy nga sulubon karon sa first ever lakaw nila ni Sir Angelo. Isip magtiayon nga sila ra yung duha. Pastilan. Maayo untag hinahinay na sila nga magkasinabot. Kinay akong giampo kanunay Mari. Kung ugaling, di mangid bahitabo. Iuli lang unta ni Sir Angelo si Iloy nga way tatsa. Hala, uy! Si madam ang angay musultian ni paing, uy! Kasi sa tinuod lang, no? Dako-dako na ba yung dami si Sir Angelo sa mga kamot sa imong unika iha? Oo, di ay. Pasensya na Mari. Ako na yung mga pasaylo para sa imong anak. Pre, una sa tanan, ayaw na pagsihir kang Angelo. Imo na siyang umagad, pre. Sama nga, imo na sad siyang anak. Ambot bitaw Mari. Sa tinuod lang, mas komportable man ko nga motawag ni mo kumari kaysa matawag lang og Angelo niya. Siyempre ni paing, komportable ka yun ni madam. Ha? Luigi, Ay, ala, uy! Ang buta ko'y pasabot ba? Komportable ka yun ni madam. Kaya maayo man kayo siya nimo. Tanang tao mo feel comfortable, manggidayon niya. Di ba, madam? Oo, gaan ni siyang buutan. Dili mata pobre. Yes! Noy, kailan yung kaniyan nyo? Oo, lahi kini siya sa ubang mga adunahan, oy. Lahi na gid kayo. Tod, pre. Unsa may ato nimo? Di pagid ko malimot. Kani adto, kaming tanang mga saop, nagtamod na gyud yung gaan. Tuod kasi tibuok ilang pamilya, siya ra gyud ang mutagad og tarong namo. Kasi magtanaw sa kahimtang. Noy, ingon si madam ba, unsa ko na imong tuyo sa pag-anhi? Di gyud ko malimot. Nga makigduwa gyud siya nako. Kung unsa nga bag-o niyang duhaan, paduhaon sab ko niya. O kung unsa iyang pagkaon,
Iya sa kong pagkanon. Pre, Noy, unsa ko nimong tuyo sa pag-anhi? Uy! Kung malimot nga, nagkasabaan siya sa iyang inahanap tungod na ako. Hala, madam, uy! Di naman ni mamino na ako! Naguhiro naman ni siya kagahapon! Ay, Hello, tita! Oh my God! Hala, uy! Anong niya man ni siya? Kasi makaalsa sa akong mga baleta? Mga malito? Dagan si Gida? huwat una, mangita kong makaalsa. Tuwaman ko ng mga tao sa bukid. Hala, no, dagan di kayo? ako na lang. Oh, no, ayaw pre, ayaw. Puyo lang diha, mangita ako. Anong mangita, mangyo ka nga ni amang ko. Di masabti ka linabog at ang iyang mga dao. Pre, ayaw lang lagi. Dili na nimo trabaho. Kanang tiguang. Pwede rin na siya. Oh my God! Ay, patuyang miswa, uy! Ano ikaw may tiguol? Kanang anagong tiguang? Gaano ba niyo mga baleta? Huy, gwafa! Amahan na sa asawa ni Sir Angelo, no? Iyan ang ugangan, uy! What? Yes! Oh my... Kana? Yes! Oo, gana ni Angelo? Yes! Oh my goodness! Bisan hindi sa akong gibarugan, kaklaro nga na taga-bukid. Babayan ni mo! Kung unsa may naas imong una-huna, ipabili na diya ha, ipabili lang na! Huwag maganda mga kabida si Madam Viola nila! Ikaw pa ka ha? Oh, gigamit... Gabi nga nila sila glumay. Mga may una-ana. Hala, no, babagyan ni mo, bibi! Ako na bitbit sa umalit na ba? Ako na bitbit na! Pero dulit anan ha? Ikibitbit sa uban. Wait. Ay, maning ubang mga tao din eh. Di ba, daghan man sila mga saop nga nagpuyo din eh? Excuse me? Busy sila. Busy. Sabot ka sa busy? O wakit katungod na mangita nila? Ay, ko ina anak ko sulti ha? Ayaw pang kontrabida. Uy, wow! Hilang naman ako sa iyo, no? Ako din ang kontrabida. Uy, Miss Ayesha. Una sa tanan, may anhi ka nga way imbitasyon. Mga warningan talakandaan, ha? Mas better nga may amiga ka na ako. Kaya murag ako ra unya imong kasandigan din, hi. If mo decide kang mo stay, kana, kung mag-stay ka, May gitambungan nga salo-salo sila si Angelo ug Iloy. Wa ko mahibaw kung unsa silang orasa mamauli. Tita, wag ako magkasabot sa start-up nila ni Angelo at tumabayhana. Ano kiti ay? I mean, ano na hitabo man nga nagkaminiwa sila? I mean, kinsa man kinitong babayhana? O sa ako nakita siyang amahan, katong tiguang nga dinhi ganina? Obvious man nga, biligis sa parihas ninyo kahimtang. Pero how come nga? Desisyon ni Angelo ang tanan. Kung may pangutana ka, si Angelo mo ipangutana. Pero tita, inahan ka. Dili ko sama sa ubang inahan nga magbuot sa ilang mga anak. Pero... Kung gusto kang mupahuway, diara ka mo agi paingon sa guest room. Tuwa na dito ang imong mga gamit. Kung gusto ka sad nga magsuroy-suroy una, pwede ra nimong hangyoon si Luigi. Oh. May atimanon una ko. Biyaan ta una ka. Bisit. Pero, kinahanglan nga mahibawagit ko sa gitinuod nga istorya nila ni Angelo at ang demonya nga babae. Tigit ko makadawat nga siya ang gipagkasla ni Angelo o bili ako. Okay, salat mo na ako, ha? Wow, impressive. Lingaw kaya akong anak ug akong pagumangkon si Mrs. Wa ko mag-expect nga martial arts ba dahil mong piliun nga mahimong asawa, Angelo. Ako sad gani. Pero, careful ka. Di ka pwedeng pabuang-buang anak. You know what I mean. Pero, sa akong tanaw, murag, wa man sa tingali kay rason nga mangita ka paglain. Sa akong tanaw, she's perfect for you. Nahibaw ka pa lang. Kids, papahuayan ang iyong tita Iloy, ha? Gipanimot na siya. Yes, nagdagan ko na Ug, dalira silang nagsinabot sa imong misis, oh. Bitaw, nagkabantay ko. Si Ayesha. Sige, ubagaw na na. Hey guys!
Did you enjoy? Hello? Unsa ba nimong oras sa mamauli? Ganina na ako napaabot ninyo. Di ako sa syanda. Unsa? Nag-usam ka diha? Di ba niingon ka nga waray problema if wali ko? Pas, ni anak ko. Pauli na diri. Bahala ni mong asawa kung di pa siya mo pauli. Basta ikaw pauli na, okay? Niingon ba kita ha? Nga okay na nga padayon kami sa menu ka na. Ayaw kalimot, anak. Ginoo ko. Okay, magpaabot ka nimo. Bye, babe. Ayesha. Ayesha. Gidawat ka din karon isip bisita. Pero dili ko makatugot nga maghimo kag kagubot sa imong pagbalik dinhi. Kita, igor ako ni take sa words ni Angelo. Siya mismo ang nisulti nako nga dili problema sa among relasyon ay ang pagpakasal sa laing babae. Og makatugot ka lang nga mamahimo kang kabit? Edukada ka. Ug sa akong nahibaw-an gikan sa usa ka prominenteng pamilya sa syudad. Malipay ka ha ang imong pamilya sa ingon ini nga sitwasyon? Tita, come on. Dili na ko minerbe edad. O hugwa ko'y labot unsay bation sa akong pamilya. Ang importante na ko mao si Angelo. O basta pasad una ko sing kinabuhi. O dili makapugong nako nga padayon nga makigrelasyon niya bisan kung minyo na siya. Wa ba day bilin nimo ang imong kaugalingon? Tita, si Angelo lang importante para nako. Bisan kung dili ka importante para niya. Dili ka importante para niya. Kay kung importante ka pa, ikaw unta ang iyang gipakaslan. Dili ka importante para niya. Kay kung importante ka pa, ikaw unta ang iyang gipakaslan. Dili ka importante para niya. Kay kung importante ka pa, ikaw unta ang iyang gipakaslan. Dili ko butuo nga dili ko importante para kang Angelo. Dili ko butuo. Nibaw ko may akong ginungdan nga nagipakaslan niya itong babayhana. Huwag kinahanglan nga ako ginimaybawan. Huwag akong pawion si Angelo. Ako gid siya pawion. Lingawan ako sa mga bata, uy. Hasta si Trisha. Na-interesado na sa dinoon sa mixed martial arts. Abi mayroon kong artist si Trisha, pero dili man di ay. Mau ba? Sorry. Nadara ko sa akong gibati. Papasan ako, uy. Patuyang raman. Abi palang ini niya nga naging-close na ko niya. Okay ra. At least nakapasar ka. Ha? Nakapasar? Usa sa imong obligasyon isip akong asawa. Mao ang pagkuyog-kuyog na ko sa mga ingon adto ng mga intimate gatherings with personal friends. Ug sa ako nagingon, pasado ka. Salamat. Pero wa pa ko makasiguro kung makapasar ka ba sa mga dagko nga events. Ako pa rin kamutan. Sultihin lang sad ko kon unsay angay na kong buhaton. Dilis na higay nga magsalig ka unsay ako isulti. Busy ko. Mao kinahanglang may mga kaugalingon kasab nga mga initiatives. Okay. By the way, di ta mamauli karon sa sita. Ha? Mo diretso ta sa syudad. Oh. May problema? Kuan. Nakurat lang ko. Kung nabalaga ka nga, wata magkapahibaw na ni mama o tatay nimo. Di na problema. Okay. Huwag bahin siya mong mga gamit. Mamalit na ka dito. Sige. Swito ka man sa syudad kay nagtrabaho ka man dito, di ba? O giniskwela ka sa? Oh. So, may problema. Okay. Dili siya komportable. May akong gusto, Eloisa. Hindi ka komportable. Kinora ni paaking magkapaos ko ni mo. Hinay-hinay, pero sigurado. Grabe! Asa mga dito sila? Di na ako siya makontak. Unsa na karong marasa? Oh my God! Hapit na mong ngit-ngit, awa pa sila! Ang taparagod, Miss Ayesha?
Kalma ka lang. Na-stress na ang apil ni mo ay. Don't tell me nga mo kalma, Luigi. Wa ka magkasabot na ako. Wa ka kay bawas ang gibati karon. Ganina ra gud sila ng lakaw. Sa akong pag-abot wa na sila. Unya karon human sa pila ka oras wa paghihapon sila. Unya sila na ko mo inon nga mo kalma lang. O sige, ka-stress diha. Sakto ka. Di ko angay magbuot ni mo. Ka-stress lang ko diha. Hantong na mapraning ka. Aisha. O sa batita, nakontak ko ni mo si Angelo. On the way na ba sila? Oh, on the way na sila. Oh, thanks God. On the way na sila paingon sa syudad. Madam! Mabuang! Di ko ni mo madam. Ay! Kamao naman sa day ka mamira. Uy! Swabe na kayo yung pamira madam. Ay! Wala, uy! Sakit sa tiyan. Uy! Madunggan sa madam. Tingawan ako sa tagway ni Ayesha. Uy! Dili madroy pag-ingon ni mo nga on the way na sila sa syudad. Gigitik! Yung kumadam! Gigitik yun! Ang akong kalaga! Naluoy baya ko niya, Luigi. Gisakitan gid siya pag-ayo. Oh, luoy yun. Pero iya mas nang tinayuan. Yang kaugalingong desisyon. Sakto yung ganit paing. Siya rin naghimo problema nga iyang antuson. Uy! Mao gid ay klarong example sa mga tao nga nagpunit og bato para igdok-dok sa iyang Pero, Mare, okay ra yung ka to si Iloy nga gidari, sir? Aw, ni Angelo sa syudad? Siya mismo ang misulti na ako nga pahibawon ka, pre. Mao nga ayaw ka balaka. Noy, di gyud ta mabalakan nila, Noy. Ang ato lang nga mag-pray ta. Nga magkasinabot na unta sila, uy. Nga unta, maato nila si Cupido. O panaon ang ilang mga kasing-kasing. Ang wanay problema. O, diba? Good. Nga doon na yung mga molos sa mga lungsod. Mamalit ang daan kay magabiyaan naman kita. Manihapon lang siya ang daan. Okay. Nasa ito man i-park, ha? Ah, so, tara. Okay na ito ipapalit. Kung may kuwang ni, pwede niya og magpa-deliver na lang. Ang mga groceries na lang may anhi din he. Kining mga gaan ako raning sa bakon. Sa backseat na lang na. Oh, okay. Oh, ablihin lang ang backseat aron. Mapahilo na ng daan. Ako rin butan yung mga groceries. Yaw. Angelo, pagbantay. Ay, palangway. Ambil mo cellphone. Relo, upita ka. Di ara yung cellphone dong, oh. Mga inutil. Ayaw na, Noy. Ayaw. Kamu na panawag og pulis, ha? Mga tulisan ni sila. Pulis tulong kami. Oh, sige. Iwasin na ninyo. Angelo, tara. Ang mga tao na bahala na nila. Tara. Ato na ta. Mura man ni siya kisapot. Nga naman ka ni siya? Okay naman tingali nga nibiya ta dito og wa na lang ta maghuwat sa pulis. Malangan naman gud ta. Malangan yun. Naglakot gid siya. Klaro kayo nga nagpugong lang. Ngano man ka? Nainsulto siya? Or naglagot siya? Nga dili siya mo nakik-away sa mga tulisan. Oh, shit. Ganun may nutil magyug ko. Kung ni aning bayana. Ako ang angay nakik-away itong matawhana o dili siya. Pero huwag ko magdaon. Ngayon siya ito kapaspas. Tulog ito katao. Diyan na building niya. Oh. Wala ko mag-expect nga ingon ka ito kapaspas. Tulog ito sila. Dako pag itong usa. O pag kita mahibaw, armado ba to? Nakalitan man sa to sila ba? Wa to sila magdahong nga ako mo ini-attack nila. Mas nagbantay man sila nimo. Mao to nga dali na ako silang neutralize.
Mausap. Dili mo siya basta-basta kontrahon sa pisikal ay. Bawa sakto na yun akong plano sa pagpanimaos niya. Sakto na yun eh. Ayoko ipog ni! Pasagdi ko niyong mabalik sa syudad! Pasagdi ko ninyo! Dili ka na mo pugnan nga mobalik sa syudad. Pero ugma na sa buntag. Peligro nga mobiyahe ka nga gabi na ay siya. Kung simba ko unsay mahitabo nimo, maangin pa me. Maong yun. Ay siya. Paminaw ko ng tambag. Concern na gid ko nimo isip inahan. Bisag wa ko'y anak nga babae, nahingawa kay ko nimo. Hatang kay ubili ang imo kaugalingon. Ayaw gipugos ang dili para imo. Ako si Angelo, tita! Giilog lang siya tukod gatang nga taga-bukid kay ignorante nga babay! Giilog din si Angelo, gikan ako! O tigali, yung gamitan og lumay! O giapil ka! Kaya huwag ka maging masupak na klaro naman unta nga nag-apas siya sa inyong kwarta! Kaya pabayragon sila! Pabay silang dako, patay gutom! Pastilan. Wa kagid mahibaw sa imong gipanulti ay siya. Miss Ayesha, excuse me, no? Ayaw ba tuya sa mga gibati? Uy! Ug ayaw na panggat kayo mapagaw kang ginaana. Ug tingalig magsinyas-sinyas ka lang unya kung makita na mong Sir Angelo, pasudyaan siya. Unsa man? Ganahan ka mangugat kag sudya? Ha? Pero muted ka? Why sound? Oh, shit! Ayaw pagbata ako masyagit ko! Santissima. Hala, oy! Ayaw pag-skandalo, oy! Basig nalimot ka, ha? Bisita ka lang din eh. Og ikaw, tagiya ka? Ha? Tagiya ka? Di ko tagiya. Utros akong bisita lang. Ha? Niya tagiya, si madam. Pagbato ng respeto. Angelo! Angelo! Buntag naman eh. Saan mo rin nasa? Sa iyo manigayo. Alas 4 pasado pa. Ito na. Hain mo dahil si... tigaling. Nasa ubos sa kama. Huwag matarog ang unlan o kahapon sa akong tupad. Huwag ay sumusuri ni. Nakatuog yun ay dayon ko gabi pag-abot mo din sa kondo. Kapoy yun ay wala. Ako tanawon sa sala. Para siya naghigda sa sopa. Nagako sa plastic ang isudlan sa mga pinalit ng mga sinina. Nasa bang karton nga isudlan sa groceries ug walay sod. Yan ang ipahimutang daan. Pero wala siya musulod ako sa kwarto. Ug wala gali siya magilis. Unsa ka kung ako siyang alsahon paingon sa kwarto? I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Cycles on a golden leash, we don't care. We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood, the kind of love. Kung ito mga ka-listeners, ang parto sa langit kakilat ko ug mauli na ko ron mga ka-listeners kay hapon na nawa na pug akong iro. Irang-arang na yang tiil wala na kayo magkiang no. Munang nakakuyog siya na ako ron akong iro no. Naasar man katon. Murag na rin kasagbutan siguro ning tago. Cooks. Cookie.
Muli na ta, Cox. Cookie. So, intago siguro sa kasagbutan mga ka-listeners, no? Mura man siyang ninja ba? Guardia ba nga magpaniid ba o asa ko, no? So, mga ito mga ka-listeners, thank you so much for watching o God bless na itong tanan, no? Advance Merry Christmas. Sa sunod na lang kung mag-shoutout, no? Balik ko na ko. Salamat ni Ma'am Cecil Ruben, no? Sa pinaskuhan. O, mo-shoutout sa lang tabi. Kay labong apat na mahuman. Shoutout ni Ma'am Life Journey, Ma'am Gisuli, Ma'am Grace Blanca Flor, ni Ma'am Bill, no? Ni Isim, Chili Wong Stevie, Ronel Prasco, sila Marlon Soko, Angie Divina Gracia, SPG Super Pop Girls, si Maristel Humawan, Annalyn Buatis, Annalyn Samson, Puan Prince, si Noel Urbano, Bilmar G. Cañete, si Maureen El General, si Birds Digsab, si Chirpar, Charlene Pacana, Amorlina Alcala. Nakalimot na ko sa ubang pa shoutout mga ka-listeners, no? Kaya wala ko kabasa, makabasa ko pero di ko kayo makatimaan ba? Gawas atong permanente ga comment bitaw. Kay bisig usaon ako hilot-hilot akong cellphone nga ang cellphone bag bisig usaon ako kanang hilot-hilot gituplok-tuplok na ako giukab na nako, no? Tanaw na ko kung sa diferensya di gid mo charge na. Di na muon. Wa gid na jud ko tayo mo basa sa inyong comment ani. Pasensya kayo mga ka-listeners, no? Kunya sa sunod na lang po di gayon basig makatimaan ko ni magsige ko basa-basa, no? Subay-subay ko sa mga ning comment, no? Masig makatimaan na po ko di akong basahog balik, no? Shout out po sa mga katong tabang di magpa-mention, no? Salamat kay nimo ma'am, no? Og ninyong tanan mga ka-listeners, amping mo kanunay, no? Kay naalba mo slagyo, no? Si Ongol Toledo Vlog og sinistayap shout out, no? Amping mo kanunay sa pag-drive, no mga ka-listeners. Ug sa uban pang mga listeners nga wala ko ma-mention nun kay balo ko nga naminaw mo. Salamat kayo, no? Pahip sa iluagid niya, di ko ka hinumdom sa inyong mga pangalan. Pero kay balo ko, salamat kayo ninyo nga naminaw mo sa drama, no? Ug ni pala may ay drama. Congrats dahil ni pala may ay drama nga na-aproba na iyahang YouTube channel, no? Nya shout out po ni amiga drama, hinaot nga maukihan na sa ang imuhang channel pohon, no? So, mga ka-listeners, balik ko na ko, advance Merry Christmas ug God bless atong tanan.